Hello, pre. Ito nyo. Oh, asam ka ron? Oh, naka nyo ha? Ay, dari kay... kuhan rin, andam. Oh, laay kayo, lingaw lagi. Laay agad. Oh, sige, sige. Padaw na ka? Sige, sige, waton di ka. Sige, sige. Pag-sped! Oh, barito nyo, may kinana ka. Pungko diha kay. Siyang kakiya nawag mo ka? Naglaay ko, pre. Ay, lingaw, pre. Lingaw kay palibot. Ay, napita ko sa ikaw, Rosa. Palit pag-redraw so. Ano Saan mo na? Pahiting ko daan ba kay? Saan mo lingawan mo itong tawag? Lagi ka? Nagduha, tapos kay kita lang duha. Binuwa, duwa. Kung saan mo duwa mo? Bato-batopik ba ang mapilde? Di kainom ana. Ya, Kadaog. Uy, kainom. Kinda. Pildi ka? Adilit ba to? Ako nung ka na noon? Aw, dipindi. Kasi makadaog ka ni. Tarong na, Presi. Gi. Bida nito anak. Kung kilaing nunan, kan na radyon? Naaya yun. Sana lang. Ya, sudah to. Gi. Matay. Minom ma. Ang Kadaog. makadaog. May mainom. Oh, yung pilde. Pilde. Di kainom. Di ka inom? Di. Di ka mo tiyabaw nga. Di ka rin palitan na. Bahala lang sa malingaw ako. O ba? Ya. Kina. Gi. Fire. Sudar to. Hanang kamot. Paning kamot. Iyo kay kwarta ron. Kainom ka nga. Hubog. Ano daog gini? To bato pik. To bato pik. Hindi na siya. Miro ka rin. Inom na yun. Challenge ko trahay. Tay na. Kung kainuman nila. Ni abre yo. Sige, sige, karong sunod daog. Daog ya pag ano. Bigla oy. Wow na ba ko na? Eh. Bato pik. Akursan. Ayan ni mo pre. Saker na mo pre. Ingat sa tikang may kikuan dua ah. Sige. Perti ko practice ni, dua ka tuig ko practice. Mo ba? Pildi ka sa? Sige. Bato pik. Another shot the goal. Pildi sa kustaray. Firmente ni ani blandua no? Kabog kita ni. Sus ko. Tay uhawa na ko ya. Tumahorot na ron gamay ni ko. Ha? Kabog ko'y gasto. Tay ni ron. Okay. Up. Nganong nanawag? Bato pik. Bato pik. Yato. Ay. Ino, hindi ka kamay kay muham ng palit. Balagot doon ba ni mo? Sa. Kainan gitu. Kuwang ka uhaw na ko kay. Kinaog ko gamay pod. Bugubog ra ba ka pre? Kani. Tinuod gini. Aon to yun. Bato pik. Oh. Mahubog di ko ani ron. Sugo de pildi dai. Wa gid ko silbi akong Ako ni pre, ako pre. kung yam-yam da. Kalami. Nawar basa. Kabayo. Oh, sus. Siya ay sigyaw-yaw na. Sige na. Bato pik. Watay pildi na sa gudo. Diha na sugo ng krimen. Di kita mo. Uhaw ti bagay. Puli-puli raman tani siya. Oh. Pero kanay mga panikamuto na ko nga di na di ka kadaog. Tawa pre. Panikamuto ng kadaog. Kamhanang mata basahang tubangan ng tawanan para makadaog ta. Para mahubog ta ba? Kamhanang gamang mata na ko pre. Agimat. Agimat ni. Okay. Fire. Bato pik. Oh no. Tarang ting ting ting. Lagi na yung agimat oy. Hubog na ko. May mata gud. Sumaw yun na yung kadag. Di malas ning kuan lagi. Okay. Syaro. Bato pik. Yay, bato pik. Yay. Pildi na sad.
Tiahal ng agimat ng Tonyo eh. Ayo, budag yam-yam maning Matay pre, di ka masuko pre, mahurot din ako pre. Di mo nga pilar buo ka na ron Masuk pre. ko, nga. Mana mo bayad? Aop na ko pananaw pre. Ako apa? Ako gini peningwaan nga pagtawag ko ba? Tawa mo ka! Sige. Feel dir na sa karon. Hubog na raba po ko pre. Ikaw Oh, magot. apa? Nanawag mong kagot. Feel dir gyapon ka ni pre. Namatan oh. Ano game ato ka? Oh sige. Hindi. Fire. Bahala na. Di. Berbida. Bato. Pik. Ah. Dino ang gini style lagi ni. Tagak na nan. Wah, Pil din masuk ni pre. mahubog. Di ka may bunga. Daya mo na kay mo ang Kung si Daya boy nga. Imong ka nag-practice ang 2 ka tuig. Daya mo gini mo duwa pre. Ako pwede ko praktis na pre. Mahubog na sa kuan ni pre. Dino ang hindi ko musugot ani pre. Asa lingkod sa diya? Ito mong ka. Kaya lang bati kay duwa na to eh. Ano bati man? Bati kay ano na pildi mo ko nga parte ni ko praktis ni. Manay giingon nga. Di ka kamao. Pinapili man ka. Di ko musugot ni. Kansi ko ni ako gapalit ana. Oh. Nga. Oh, dua ba ta? Oy, duwa di na ko. Uy. Kansi ko ni nakayam-yam mo mata-mata oh. Oh. Kansi ko na eh. Uy, asam ka. Ato na ko eh. Lingkod ta diri. Napuan ato na ko eh. Daya ka ni mo ang Daya man nun. Ari ba? ato na ko. Tilan.